Kadung bata pa ko, aduna ko agaw nga adunay kinaadman o pwede nato tawagon nga kahom. Aduna usab siya mga anak nga iyang gihigugma pag-ayo. Bisan pa man sa iyang kahimtang ug sa mga istorya nga nagalibot kaniya, makita gihapon nga usa siya kaamahan nga adunay dakong gugma sa iyang mga anak. Sa iyang pagkabatan-on, gwapo kaayo siya tan-awon. Taas siya og barug ug ang iyang lawas murag yun og sinundalohon. Tungod sa iyang hitsura ug sa giingong kinaadman nga anaa kaniya, daghan kaayong babayi ang nagasunod-sunod ug nahigugma kaniya. Maong ilado pod siya sa among lugar nga himabay kaayo. Apan, sa kalit nga paglabay sa panahon, nahitabo ang usa ka butang nga nakapausab sa iyang kinabuhi. Usa ka adlaw, natunong nga siya gipadautan o gibarang sa usa ka tawo. Wala siya kabalo kung kinsa ang nagahimo ni ini batok kaniya. Sa sugod, wala kayo siya nagtuo nga adunay nahitabo nga dili maayo sa iyang kalawasan. Apan, sa paglabay sa mga adlaw, nabati niya ang kasakit sa iyang lawas. Hinay-hinay nga nagkadaot ang iyang lawas. Sa sinugdanan, murag gamay lamang nga sakit ang iyang gibati. Apan samtang nagkadugay, mas nagkagrabi kini. Nagsugod og kapungkol ang iyang mga kumingking og tudlo sa tiil nga hinay-hinay nga gikaon sa mga ulod og nana. Usahay, dili na niya mabati og maayo ang iyang mga tudlo kay mas nabati niya ang kasakit niini. Tungod ato, naglisod na siya sa paglakaw ug sa pagbuhat sa mga butang nga kaniadto dali ra kaayo para kaniya. Ang tawo nga kaniadto dali ra makabuhat sa bisan unsang trabaho sa balay o sa uma kay nabag-o na. Kung aha nga kinahanglan na siya og tabang gikan sa uban. Makaluluoy kaayo siya tan-awon kay ang tawo nga kaniadto kusgan og gwapo kaayo nahimong huyang ug masakiton na lamang. Usahay, maglingkod na lang siya sa usa ka daplin sa balay samtang nagtanaw sa palibot. Murag, naghuna-una siya sa iyang kahimtang ug sa kalit nga pagbag-o sa iyang kinabuhi. Wala na siya'y mahimo aron masagang ang iyang sakit. Mura daw, gikuha sa sakit ang tanan niyang kusog o kalipay sa kinabuhi. Sa gawas sa mong balay sa una, aduna mi lubi nga ginapasanggutan ni mama aron makakuha og tuba. Ang tuba, usa ka ilimnon nga gikan sa lubi o kasagara ginainom sa mga tawo sa among lugar og ang uban pod ginainom kini o sa pahulay human sa trabaho o ang uban pod nagtuo nga makatambal kini sa mga sakit-sakit. Usa ka adlaw, niingon siya kang mama, "Mangayo kong tuba kay akong ihunad sa akong palit." Itubag dayon si mama, "Sige manang, tagaan ra ta karon kay mas maayo man lagi na itambal." Ni adtong panahon na, wala pay mga plastik nga 1.5 nga litro sama sa ginagamit karon sa pagpanuba. Mao nga ang ginagamit ni mama para sudlan sa tuba kay katong 1 ka litro nga sudlanan sa coke nga katong nakabotilya. Gibuslutan dayon ni mama ang taklob ato aron dali ra niya ipangbubo ang tuba sa iyang kalawasan. Usahay gani iyang ipahid sa iyang panit og usahay pud iyang ginainom bisan pa og nahimo na kining suka. Makaluluoy gyud kaayo siya tan-awon samtang nag-anto sa iyang kahimtang. Bisan pa man sa kahasol sa iyang gibati, makita gihapon nga naglaom siya nga basin adunay makatabang sa iyang kahimtang. Samtang nagpadayon ang iyang sakit,
adunay usa pa ka problema nga misulod sa iyang kinabuhi. Ang iyang relasyon sa iyang kinamanghuran nga anak. Ang maong anak gusto pa mo padayon sa pagskwela ug matuman ang iyang mga pangandoy sa kinabuhi. Tungod kay naa kini mga damgo nga gusto makabot. Apan ang katong akong igagaw nga amahan sa bata gusto nga ipaminyo na siya og sayo. Ingon niini di ay ang kultura sa pipila ka pamilya sa Maranao. Diin ang ginikanan usahay ang magabuot kung kinsa ang ipapangasawa sa ilang anak. Alang sa amahan, tingali nagtuo siya nga kini mao ang mas maayong pamaagi para sa iyang anak. Tungod niini, nasakitan ug nasuko ang anak. Dili siya gusto magminyog sayo o muhunong sa iyang pagskwela. Kay para kaniya, ang edukasyon mao ang pamaagi aron makabot ang iyang mga damgo ug makatabang usab sa iyang pamilya sa umaabot nga adlaw. Busa, usa ka adlaw, mihimo og dakong desisyon ang iyang kinamanghurang anak. Minglayas kini sa ilang panimalay. Miadto siya sa Cebu aron didto magpadayon sa pagskwela ug mangita og mas maayong kaugmaon. Bisan lisod ang iyang gihimo nga desisyon, gipalig-on niya iyang kaugalingon tungod sa iyang pangandoy sa kinabuhi. Pagkahuman sa pagbiya atong kinamanghuran niya nga anak, grabe kaayo ang pagkamingaw sa amahan sa iyaha. Bisan pa og nasuko tong akong igagaw kay nilayas og wala ni patuo sa iyaha, pero dili niya matago ang kamingaw ngadto sa iyang kinamanghurang anak. Sa matag adlaw nga wala niya makita ang iyang anak, murag adunay kulang sa iyang kinabuhi. Usa ka adlaw nakadungog ko nga miingon siya, "Makauli lamang ka? Tanawa gani." Murag, sigurado kayo siya sa iyang gisulti. Kay di ay, iyaha daing orasyonan iyang anak sa ginatawag nga kambong. Ang kambong, usa kini ka klase sa orasyon o espiritual nga pagabuhat nga ginatuuhan sa pipila ka tawo sa among lugar. Kasagaran kini ginabuhat sa pagtunga sa bulan sa kagabion. Kung walay bulan, pwede usab gamiton ang suga, isip, simbolo sa kahayag. Kung ang usa ka tawo kambungan, ginatuuhan nga makabati siya og grabing kabingaw sa nagkambong kaniya. Murag dili siya mahimutang hangtod dili niya makita ang tawo nga nagkambong kaniya. Bisan pa og naa kini dakong kasuko kaniya o kahiubos, makabati kini og kamingaw nga dili na jud mapugngan. Di adtong gabi una, gihimo sa kong igagaw ang orasyon nga kambong. Apan wala nagtunga ang bulan. Nangutana dayon mi sa iyaha, "Tay, mangambong ka tay? Wala may bulan tay." Ditubag dayon siya, "Diri ra susuga." Mao nga, ang suga nga moron sa among balay, mao ang iyang gitutukan. Naa siya giyam-yam samtang nagtan-aw siya sa moron nga suga. Ug hilom kaayo ang palibot ni adtong gabhiuna. Ang suga nga moron ang iyang gihimo nga koneksyon aron maabot ang iyang anak nga naa sa Cebu. Ang iyang pulong nga hinay apan seryoso ug makita sad namo sa iyang reaksyon sa iyang nawong nga tinuod nga pagbati sa usa ka amahan nga gimingaw pag-ayos sa anak. Makahibulong gyud kaayo kay tinuod gyud nga adunay nahitabo. Samtang nag-orasyon siya sa suga nga moron, ang iyang anak didto sa Cebu nagsige na og hilak. Ingon sa gisulti sa iyang anak pagsumbong niini sa amo nga mura daw siya og mabuang sa kamingaw kung dili niya makita ang iyang amahan.
Dili na siya makapuko sa iyang pagskwela, kay permi na lang daw nga ang iyang amahan ang naa sa iyang hunahuna. Bisan unsa pa iyang buhaton, ang pagbati nga kamingaw dadto sa iyang amahan kay dili jud mawala. Tungod ato nga panghitabo, napugos ang anak nga mopahibalo sa iyang kahimtang. Miingon siya nga grabe gyud daw kaayo ang iyang pagkamingaw sa iyang papa. Nga kaniadto bisag papaulion siya sa iyang papa, dili gyud siya mouli tungod sa dakong kasuko niini sa iyang papa. Sa dihang nahibaluan sa mga tawo dinhi sa Barikid ang nahitabo, giistoryahan nila ang amahan nga undangon na ang iyang gibuhat kay makaluluoy kaayo ang anak nga nag-antos sa hilabihang kamingaw. Paglabay sa pipila ka bulan, nakauli gyud ang kamanghurang anak. Sa dihang nakaabot siya sa balay, sige siya og hilak samtang nagkita sila sa iyang amahan. Murag ang tanan niyang pagbati nga gitago sulod sa dugay nga panahon migawas sa usa ka higayon. Paglabay pagyud sa pila ka bulan, katong akong igagaw gikuha sa iyang kinamaguwangan nga anak para maunasad ang mag-atiman kaniya o gidala siya didto sa Marawi. Pag-abot didto sa Marawi, kibati asad siya og kabingaw, pero sa akuan ng magulang nga si Ate Elin. Kay si Ate Elin manggod ang kusog mo atiman sa iya ha katong diri pa siya sa Barikid sa una. Usa ka adlaw, miingon siya, kung mamatay ko, dili gyud makaanhi si Elin diri kay layo kaayo. Nitubag dayon ang anak. Dili gyud makaanhi diri tay kay layo man kaayo. Apan miingon siya, kambungan ko siya. Buot niyang buhaton ang kambungan niya si Ate Elin aron mapugos nga mo adto didto. Apan gitubag siya sa iyang anak, ayaw tay, kaluoy sa bata. Tungod niini ug tungod atong gitubag sa iyang anak, wala na lang niya gihimo ang iyang plano sa pagpangambong kay Ate Elin. Sa kadugayan, wala gyud natambalan ang iyang sakit nga maoy hinungdan sa iyang kamatayan. Sa iyang pagkamatay, wala gyud pud mi nakaadto didto aron makita siya sa iyang katapusang bahin. Kay tungod wala sad ni ikagasto ni adtong panahona aron makabiyahe padulong didto sa Marawi. Sa iyang pagkamatay, street man unta ang init atong mga panahona. Init gyud kaayo. Apan ang among mga igagaw nga nakaadto didto niingon nga adunay katingad-an nga nahitabo. Ingon nila, grabe gyud ay iyang kinaadman bay. Ting-init man unta apan pagkalot namo sa iyang lubnganan, grabe kaayo ang tubig, perting daghana. Samtang nagkalot daw sila sa iyang lubnganan, sige sila og limas sa tubig, ug sige pud sila og kalot. Bisan pa og paspas kaayo ang ilang trabaho, padayon gihapon ang pagtubod sa kusog nga tubig gikan sa yuta. Murag dili jud mahurot ang tubig nga mugawas didto sa yuta. Bisan pa og walay kahoy nga nakapalibot niini. Alang sa uban, tingali kini usa lamang ka natural nga panghitabo, apan alang sa mga tawo nga nakaila kaniya pareha nako, kini usa ka timaan sa iyang kusog nga kinaadman ug sa misteryo nga iyang gidaladala hantod sa iyang katapusan diri sa kalibutan.